Welcome everyone to our vlog. Kaon din yung mong 3 April. Ano yung mong panihapon? Yung magbit-bit ang tagaliro. Pasensya na gid mo kay dating yung dakwag kaon ko ron kit. Sabi ko to Mga man akong bahawan. Kaliro. Yee! Adyo nga to. Sabi na lang, tinuwa. Ano ka nga wa ka hukat lagi. Sabaw nga gabi ning minita. Mga unta mga kaibigan. Kaon ka ba kaya bugnaw ka sa Japan? Nagtuwa mi kay Pater nakapalit mig isda ba nga. Adjit may tawag ni dire nya. Ting pagkabratuhara naghambon. Nya naghiusa man among mga kabubuton ba nga. Mga unugdungan ba? Ang galuto ani siya kay pertim ning lami ang timpla alang sa mga Pero sa mga di ko mabluto. alang sa mga maglantaw ani sa mga viewers alang yung mga viewers kini si event ka tulido may kay mo timpla siya mo nagtimpla ani Kuan ra gud kan. ang among kinuha bisigulan na mo kog sayote for the first time nga nakakita mig sayote hapit na may mauli pero karon may kita sayote dire sa among lugar. Jackpot ang niluto. Ang timpla ba? Grabe sakto gid oy halang-halang. Galutaw lagi ng itlog di ba? Halang-halang oy. Alijo kaon jo. Grabe ang moyes biya ko. West Norwood. Grabe snow silang anloy. Grabe ang snow dito sa ano eh? Yamagata. Bagka kayo ba? Utso na ko ng kuan. Diri utso na ko ng Ang tagkuan. Vegetable. Ang buwan yan, sa buwan na rin. Ako tagbuwan. Buwan. May tagbuwan ba siya? Salamat. Atitsa, pasensya na ka atitsa kay nagkaon pud may karon mga unta. Mobil biya sa atitsa ni kay friend gani. Pero mo ito siya Grabe. Sakto ang katimpla ni mo. Ilawi jo. Hangke man. Sa mo tagdua kasi ini, bro. Nisod na kay kanon. Masama. Asa mo ay usab ini dai. Sa mo Paano pa. gid? Jo, tok jo. Sorry, Roy. Pagkuhan ang kaging sa? Ako kuan ba? As jowa nang kita mon. Wala ba? Doon. Ako sa ikapon ang kamera kay para makita. Ito yung gamay. Kikuha na itong sana, iPhone XR. I360 Nakakita na ko. kanang kita makita ko. Grabe di ko glaus i-video eh. Grabe ko glawas no. Tawag ko. Bitok. Ano resulta mo sa mabrod ka? Bitokon ka? Nakaoyon sa itlog. Oh. Motugit mo nga na itlog oh, itlog oh. Mga itagamay ha, kay mga itagamay bugas ba? grabe halanga doy. Sakto rin ang sarap. Gamay ang kanon nina. Napag kanon da jo. Duko Wala na ka, wala. Naglubog ko nina ko. Pero pagkaw na. halawang ka gingon doy didukot akong kanon. Daotos vlog. Sige, kita gamay mga viewers ha kay lisod sa kayo. Makadistore butas ng nanaw ba? Nakoy kanon na to jo. Nay dagan kanon ni gulong. Gulong ko pag sabot nila may kanon. Mga kasatsat. Hindi ko sa panawagan ka viewers, kaibigan. Oh. Ano sa may ka tawag ka ma? Mga kwan, kabayan. Bayan. Nilay lang ba? Ikapilan ni episode sa tong vlog ron. Kalimutan. Alay ni tong kwan kay kwan ni kaon ni di ba? Grabe ako. Kami diri sa among area. Ambot lang ka sa uban ka.
makakaon mig tarong diri magabi ra gyud kay among gana gabi man. Umot nga no, basta gabi ganadong ni imong kaon. Buntag, wag may kaon. Mabuntag ka og hospital kay. Orag duha trabaho ka, man. duha kutsara. Mo ni kinabuhi sa FW. Japan Life. Ini kaon to, Ikaw to. Bully Life. makakaon kag pila ka hungit man. Busog na. Nya mahibong ka, gutumon po ka. Mukaon ka, dahil ka musog. Trabaho mo ka dit, gutumon na po ka. Ganyan hagag. Fish. Ganyan hagag, gutumon. Ganyan ba? Busog na mugod. Ngayon ang kape pagkabuntag niya. Gutom na gudayo na. Na, galain akong kabuhi sa kape na po ganiya eh. Ang saan kape mong inom? Tabis na to. Lagi. Ulo ko minom og kape kay na. Sulay ko inom og kape buntag. Gutom ka sa? Gutom ya, marang ko guyon. Mm. Lain kay lakaw na maluwi ko. Nindot ka na gutom mo kaon din ka. Ano sa ang trabaho mo ka? Shout out day ko sa Kwan, kanang DW45. Nga hapit na mo duha ka tuig diri sa Japan. Especially kanang pangalan no Jason. Nas naguya ba kanang hilig kig manok. Shout out po ko ni Arong. Kanang pinaka-bright sa Tumyunggo. May pinaka Jusu. Jusu. Sugoy ne. Nya ilabi na gid si Kwan, ikot. Ikot ba? Kailan ka ikot? Sugot. Sugot pa sugot. may trada di ako. Pre. Shout out ko nimo pre. Kung asa ka man karon pre, aw diha la sa ka pre. Pagkaon na to pre. Isda pre. Uy, dali. Ambot nga no ang klima sa Japan kay lahat tuwasa. Kay bisag kanang atong trabaho sa pasa niya atong kaon gamay ra. Hibong tayo dako gyapon sa Kugya Ako ko. tiyan. Dako tiyan. dako wait tiya. Lamay ka og sinabaw gud kay No. bugnaw kay ba? Winter naman. Ano mahibong bitaw. Bugnaw kay kawas, grabe di makaya. Siya? Gagmay pagkaon magabi ra mo kaon kon ba na. Ikaw di dako kag may ba? Hagdag ko eh. Pila na kilo ron? Tinta? Shout out ko sa ate ni Ibende. Si Ibende rin, di na matabang-tabang kayo. Patay ka po lawas niya. Ano lagi si Oh. season nga. Nangadag ko uno ta. Hagdag ko nga. Buang dako. Sila kaya ibin ang dako na. Pwede sa ka kung timbang sa una eh. Kaysa dito training. Sa sinta raw ko. Nga pag-abot dito kay sinta ka pin. Diba? Nya kining kaunan to kay wala man sama. Okay yan eh. Amo sa Amo ka pa nusa to taas. mga sa ka. Kasi tawag sa siyang kuwan, pamilya. Pati No, makalungkot. nagkaon na to siya. Lasa lang yun eh. Nagamay lang big. Bantay rin. Hulot ng kanon yan. Ay. Kapay ka na to. Nagamay ka eh. Luwa kita ko sabi ni Ronday. Mau na. Masa lagi mo ba? Magsige na tagbagan eh bro. Ya, unang te, kwarta ipet bukas na. Ano na tayo subscriber? Mas hindi. Subscribe na taon mo niya. Like, para makapit bukas. Kami kimbuan ba? Kami kaya. Wala nang nilay. Kasi mga dugay ng bulara. Lamin buwan, basta katapusan. Kanang bulara do eh. Dungan atong isda ni Jong napa dia ug atong kuan skinless niya. Oo, doon nga. Tutuan niya to doy. Daw ko mo to. Kapilay. Pwede na, 10 minutos na to kuanon ba? Ah, Para ang followers na to ba kay continue lang yapon ba?
Hapit na. Ka. Hindi siya malagi na. Babay sa daan mga Walang kaon, busog na. channel kay taas-taas na mong video. Sunod na po. Please like and subscribe. Itsari kay kuwan mo niya. Will. Ah, ito lang ta. Ito na eh. Yan. Ah, ito na, nanaw, simak. Oo, nauna na pinakakusugan. Na akong kuwan. Dito na ba naman? Oo. Dito na ba? Kaon rin mak para maapil ka rin, no? Kaon rin para maapil ka rin. Kaya upload para naasad rin. Di, pangwansa ka ng pagkutaw ko. Imuha ni isda. Wala na ito na kaon ng si Uti doy. Oo, eh. Kinamot mo yun? Ha? Saan ni live yun? Kuha niya sa apil niya sa itong vlog siya. Ikuha niya sa puno-puno Apil, niya. kaon kay. Puno-puno niya. Masig na subscribe. Masig na subscriber. Bisag ang tanang DW45 lang ko. Oo. Yan, apil po itong senses kabinte. Di, Oo ba? may na lang. Kaya apil na isa. Basta Busog kay, ikaw ba? Daghang ikong mao gini ang reality o kinabuhi sa training diri sa Japan. Wala gamit ang si Uti doy. ko. Gamit ang si Uti. No? Di kang kaon eh. Oo. Mga na. Isang nang saging din. Bakos lang, gituyo yung nagpalitaw sa nga. Laya. Laya. Man yung mag-mention ka na sa video. Oo. Katong palit lang ito tagsaging laya kay kuwan. Kan ani si Uti doy, dami doy. Nga kami nga. Bakos lang. Ay, braka kay kita ang gyapon magtinabangay diri. Dami si Uti doy. Dili na sa kong video, isuot ni saging laya. Karon na naging laya. Mo rin laya. Gusto mo po yung channel, wag yapon. No, channel B. Lima ka lalaki lang tawag, mga ka-viewers, mga kaibigan, mga kasatsat. Sana ni. So, pagkikinuha ko na rin. Unique, ano? Unique. Oras na din. Nya. Dire lang sa Ay, sa kasi makbag ko pa. Oh, Hindi pirmi ka mak. Oh, pwede lagyan po pagkutaw ko an Mac pa. Oho! Shout out niya mi sa wife ni Mac. Si Ate Nini kay Saging lang, wala siya mga pe, saging. wala dili na siya kape. Nga. Kape gatas. Para kuan ba? Para kuan ba? Gatas lang yan. Pagkit ang pan, kaunlanan ba? Hmm. Eh, para mo nga, Walang para snack sa gimba. Panulaya. Oh. Para sa mga trabaho, mag-break. Muna mong snacks, mga tosmods kape. May nang paan kay. Daghan mo kay nanya. Kuang ra mo. Kantidad ra sa mga 300 niya daghan gyud. Kung gato kung lami-lami nga paan kay gatos-gatos man usar magbo. Tama. Nya smakwa niya pil kao. Na pagkaon Mac sama duty na tani kay murag uniform na kita. Pabok, Elis eh. Masin ganahan ka mo overtime. Ha? Ano ba ito ba? Balik tagkat. Ah, tapo kanon day wa na kaya eh. Busog mo ko. Gusto na po gali ko. Siyo tin ako Ma pagkaon Mac. Busog ikaw giningal lagi? Ah, kibo. Kuan ba? Welcome sa my vlog. Ano yung kuan ba? Intro ba? Tunya ni nag sitaw. Unsa may ending ani linog? Ay. Stop. Ah, kasabad na kibulo yan ay. Sabi ni gawas YouTube. Der, ni gawas itong Naigawas YouTube mo. Nai-email mo. ikaw to din. Ah, dito. Sige, na. Madadatan ko na. Natay. Sino na kwarta? Tagatag plakas tag YouTube. Plaka, usawa ng plaka atong karaan. Ikaw. Ay, katong karaan kaya ito nga siyempre mas tulog mo Kaya, mo. Mutuyok ni. Ano taga YouTube ba? Kada karaan ni nga plaka kay tulo po man yung subscriber. Yung mga tag YouTube ba? Ah, tulo ra mo ka subscribe. Subscribe lang mo ka apil. Para mo upat. Atay, munting enjoy yan. Oh, gigano na. Ano ba di enjoy ya de? Sakto na din 14 na. Oh, sakto na din.